Maoy migo. Tay, Ano naman sad mo? Buwag gani kang uyab lagi. Ita bihan nay. Untuk ko isata iyang magbuwagan. ibaw ka, kanang mga babae. Naara na. Kung dili siya para nimo, mangita kag lain. May gani ako self-love. Ikaw nindot kay kag motor niya. Gibiyaan ra ka? Ikaw, di ka maminaw na mo. Mulakaw na lang ni. Tara na, Klim. Patong to sa kalog. Ari na. Gigi ari na. It's how I live.